Operasyon sa mga food delivery service sa Dakban sa Mandaue, gilimitahan na sa syudad. Gidili na ang paglabang sa boundary sa laing local government units. Mga riders apektado sa Munglakang. Ang report ni Nico Serino. Sa gawa sa usa ka fast food sa Mandaue City, naabta namo kini mga riders nga nagtanyag og delivery service. Wa kalikayi nga maistoryahan nila ang mga bag-ong palisiya nunot sa ilang operasyon. Subay sa executive order sa mayor, gidili na ang paglabang sa territorial jurisdiction gawas sa syudad o buot pasabot diha ra sila sa Mandaue. Alang kini sa mga riders sa Lala Move, Food Panda, Angkas ug Grab Food. Mao nga ang mga riders igo ra mo dawat sa mga orders sa dakbayan o sa mga restaurants nga anaa sab sa Mandaue. Within Mandaue ra, dili na sila kaadtog Cebu, di na kaadtog Lapu-Lapu. Kung naa sila i-deliver og laing lugar, sa boto na lang nila nga border na lang kutob. Nya pick up na lang dito sa border, di na pwede mo cross og border. Higpitan gyud nato kay wa mo gud makahibaw nga simbako ba nga mo cross og border, mo balik diri. Natakda na hinuon. Gumikan niini, aminado sila nga maminus-minusan gyud ang ilang customers apan malipayo na lang nga nakapadayon gihapon sa panginabuhian taliwa ni ining ECQ. Pasalig hinuon nila, mipatuman gihapon og mga lakang aron luwas ug makalikay sa sakit. Mandaue area, sir. Mandaue to Mandaue na lang area. Okay. Para safe sad, sir ba? Aris nagtuyok lang na diri. Kumusta panginabuhian ro panahon na, sir? Lisod eh. Ano ba? Kuyon, sa nang tabua nanig. Oo. Pero panginabuhi man, hindi. Mahimo kay puyo tas balay, untay kan. Apaan gid sir? Aminos yun na susad ganing ang kargado gid diri sa Mandaue ang mga tindahan uban close ra pa. Ang mga motorcycle delivery services exempted sa number coding scheme nga giimplementar sa dakbayan. Apan gi-require ang mga riders magsulob og uniform, face mask ug identification. Uban ni June Solon, Nico Sereno, Balitang Bisdak.